dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Kamis na ang panit og nawala na ang katol-katol sa panit sa anak ni Myrna Lanceso nga si Hanilet. Taga-Kauswagan, Cagayan de Oro City kay iyang gisabunan sa Yaki Baby Soap. Sa dagid ang Yaki Soap, humans good niya pag-anto sa doon. Akong gisabunan sa Yaki Soap, dayon giplasa rin sa Yaki Oil. Tulo ka adlaw ni Uga na siya. Hamis na kastanan, dayon wala na siya allergy. Ang Yaki Baby Soap, mas epektibo mga mama. Ang ayan lang, masulayan ninyo. Ang Kidi Yaki Vitamins, Yaki Herbal Capsule, Bilongga Gold, Serpentina Plus, o ang Yaki Vitamin C, mapalit sa mga butika. Nasayod ka bang ang Serpentina plant nga giilang King of Bitter o saka herbal antibiotic? Makabatok sa daghang mga balatian. Ang Serpentina paspas makapakunhod sa blood sugar level. Kini ang gipamatud-an ni Roger Colonia, taga Maligaya, Malaybalay City, Bukidnon tungod sa iyang pagtumar sa Serpentina Plus herbal capsule. Sa pagtasan yung kwan, diabetic mo naman kwan ba, blood ang iyong tanaw. Dayon. Pero makatumar ka, Serpentina, makayag na kayo tinanawan mo. Ang Serpentina Plus Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System sa Kinabawan City, 105.7 Joy FM. Ara sa Pilipinas, sa 3 minutos uman milabay ang alas 5 sa buntag. Time checks brought to you by Ally Resort and Hotel, your home away from home. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita, talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Tinig siglap sa adlaw, sa sayo sa kabuntagon. Masugunta ang kanta, umaning kalibutan. Ayan na dayan-dayan at sa nahigmata nga kalanggaman nga nanagawi ning kabukiran ugo patulong sa pagsalong sa kahapon ug sa tughan nga walay naglaylay kasing-kasing nga way nagsaplay. Sama ka na ko nga sinalikway ay magamay. O sa kamayang punta, ganin yung tanan. Ayun, ganin sa inyong tulumano ng Tinig ng Bayan, ang News and Public Affairs Program sa Yaki Broadcasting System. Kamusta mga higala, karong adlaw, Biyernes. Medsa 25 ng buwan sa Hunyo, Tuig 2021. O sa kamayang punta, sa taran na itong mga suking tigpaminaw sa 40 ka mga barangay ning Dakbayan sa Kinabawan. Sa sigbit na itong mga kalungsuran, dinis pa itong probinsya. Lagip na sa mga dapit nga maabot sa itong pagsibya karong buntag. Sa kamaayong buntag, ganin yung tanan. Ayun nga ni sa inyong tulumanon, gini si Tinig 43 sa John Andro Tabogok. Maguban kita, gikan na 5 hangtod alas 6 sa karong buntag. O sa kamaayong buntag, sa tanan nato mga kaigsunang mga mag-uuma, mga mamumo. Ganas sa kabarangayan karon ha, nga sa iyong nibugtaw. Alang sa laing pagpaningkamot, pagpanikad karong adlawa. Alang sa ilang pamilya. O sa kapag sasaludo ka ninyo, ha? Belated ay happy-happy celebrations. San Juan, maday kagahapon, no? Petsa 24. Liguan na yun naunta ta kagahapon at lawa. Kung why COVID, no? Nagliguan na yun naunta. Kapan kay COVID, man. Importante na lamang niya na mao ang pag... ang pabiling nga pagdahig o nga nasa atong pagtuuman. Alas 5:06 ang atong oras. Higala, tangin ninyo mga detalye ining atong mga headlines sa karong buntaga alang sa atong balitang lokal. Headlines
200 ka bed capacity nga treatment facility dinhi sa Kinabangan City operational na. Samtang DA 12 na nga podapod og 100,000 tissue culture da Lakatan seedlings dinhi sa probinsya. Samtang dulaan 7,000 ka mga residente dinhi sa Dakbayan, oy, nabakunahan na. Samtang usa ka drug suspect ka sikpaw sa kapulisan. Samtang sa atong balitang probinsyal at ang ninyo mga detalye ining atong mga balitang probinsyal karong buntaga. Sa mga tudling sa atong balitang probinsyal, mga residente nga apektado sa diarrhea outbreak dito sa area sa Davao, karon kontrolado na. Samtang sityo electrification program ligasiya kuno ni kanhing presidente Noynoy Aquino sigon sa usa ka taas nga opisyal didto sa area sa Caraga. Samtang sa atong balitang nasyonal karong buntaga at ang naiusap ninyo mga detalye ining atong mga balitang nasudnon ha. Sa atong balitang nasunod karong buntaga, Presidente Noynoy Aquino o kanhing Presidente Noynoy Aquino ni panaw na sa laing kalibutan sa edad nga 61. Samtang projection nga ang Pilipinas mamahimong kolelat kuno sa herd immunity. Wa kuno'y basihan, sigon sa DOH. Samtang sa atong balitang international at ang inyong mga detalye ining atong mga balitang international ha, ihap sa mga namatay dito sa nasod Colombia ni sangko na sa 100,000. Samtang bakuna kontra COVID-19 dito sa nasod Cuba, 92% ang efficacy rate. Ilahat ng kaugalingong bakuna ha, dito to gi-manufacture o dito to gitunan sa ilang nasod. Alas sa 5:08 ang atong oras sa atong pagbalik mga detalye ining atong mga taho human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Rogi Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko sa pakiramdam ko, gumagaan. Tapos yan ang nantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Sasikini mo o kaon ko yaw, ikaw atakihon. Ang tao nga walay pagpakabana sa iyang kaugalingon, dali maigo sa gilaing-laing sakit. Busa, ayaw hulata nga maigo ka. Kay basin mahurot ang imong bahandi. Pakusga ang pangdepensa. Pinagi sa pagtumar sa Bilongga Gold Herbal Capsule ug apili sa healthy lifestyle. Nagunang sagol sa Bilongga ang turmeric nga napamatud-an na sa taas nga panahon nga dunay gilaing-laing klase sa antioxidant, antiviral, antibacterial ug anti-cancer. Kayang tunawon sa mga sagol sa Bilongga Gold ang mga bukol-bukol, makapakunhod sa blood pressure, blood sugar, bad cholesterol, puno sa nutrients ug mineral. Bilongga Gold Herbal Capsule, FDA approved, mapalit sa mga butika. Unsa ba gyud kining organic, organic foods o produktong organic? Ang organic foods, mas puno sa nutrisyon, puno sa antioxidants, walay synthetic pesticides, walay antibiotics, walay harmful chemicals. Sa lakton, ang organic products healthy kini. Kay natural ang pagpatubo sa mga livestock o ang proseso nga gigamit niini. Ug asa ka makakita og organic farming sama sa livestock. Sa 3P Farm, dinhi ka makakuha og authentic organic products sama sa organic eggs, cow layer, native og free-range chicken, itik, bibi, pato, peking duck, pugo, pavo, kanding, karnero, baboy. Niyasam sila ilamian nga organic chorizo og organic tocino. Og sa mga special nga okasyon, pwede sa magpa-lechon og organic. Lechon baboy, lechon karnero, lechon kanding, lechon pavo. Pwede sa kamupalit og mga livestock breeders. Basta organic ang hisgutan. Sa 3P Farm, mga tuta. Para sa inyong pangutana, text or
tawag sa 0921-630-637, 0930-961-3244. Sa 3P Farm, tanan organically grown. 3P Farm, nasa Puro Kauswagan, New Bohol, Kinabawan City. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Ora sa Pilipinas, 11 minutos uman mirabay ang alas 5 sa buntag. Sa mga detalye o tudling sa itong mga balitang international karong buntaga. Unang tudling sa itong mga balitang international karong buntag. Pandera nga nasa international media ang pagbanaw ni kanhing leader sa Pilipinas nga siya kanhing Presidente Benigno Noynoy Aquino III. Nibuhos ang pagsaludo o paghatag pakiramay nga na sa pamilya nga Aquino gikan sa international community. Lakip sa mga unang nga nagpaubod sa ilang pagsaludo o ingon man na pakigalamay nga na sa Aquino family ang European Union kon EU. Sa panahon sa administrasyon nga Aquino diha nga gipakusog ang relasyon sa Pilipinas ug ingon man mga nasod dito sa Europa. Sa social media post sa EU delegation in the Philippines, gipatig niini ang hulagway ni Aquino atol sa iyang pagbisita niadtong tuig 2014 sa Brussels sa Belgium. Diin ipirma sa ang maong presidente sa EU Philippines Partnership and Cooperation Agreement. Sigun usab sa spokesperson sa embassy sa Germany nga gitawag nilang great friend sa ilang nasod ang nasampit nga presidente. Kaya hinumduman usab ang ilaw usab nga gilathala nga sa ilang official ilaw usab nga gilathala ang official visit ni Pinoy sa Federal Republic of Germany niadtong September 2014. Diin niya nahimamat ang kanhing German Federal President ug inuman ang Federal Chancellor. Ang nasod France usab ang nakiramay nganha sa Pilipinas ug ingon man nganha sa pamilyang Aquino. Nagabalik lantaw ang Pransya sa pagbisita dito ni Presidente Presidente Noynoy Aquino. Di nahimamat si French President Francois Hollande nga nibisita usab ang nganhi sa Pilipinas niadtong tuig 2015 nga mainugton usab ang gidawat sa kanhing presidente. Ang US Embassy pinaagi usab sa Charge of Affairs sa John Law. Ikasubo usab ang pagpanaw ni Aquino. Nagpasalamat usab sila sa nanahimong ligong partnership matod pa diha nga nilingkod kini nga sa iyang katungdanan niadtong tuig 2012 ang Aquino administration. Ang adunay tulo ka mga state visit dito sa US gikan sa imbitasyon ni former US President Barack Obama. Samtang niadtong 2014 si Obama usab ang nagpatigayon sa two-day state visit dinhi sa nasod Pilipinas. Ingon man ang imbahada sa United Kingdom pinaagi kang Ambassador Daniel Bruce og Australia ang nagpaabot usab sa ilang komento. Oga ingon man na pagsaludo nganha sa Aquino administration tungod sa nahimong state of visit usab sa nasampit nga opisyal dito sa ilang nasod ni adtong tuig 2012. Samtang pipila ka mga higanteng news agency sa lain-laing mga nasod ang naghatag usab og espasyo. Isip ba top story sa ilang adlaw ang pagpanaw sa kanhing presidente ni adtong tuig 2013. Nailakip si Pinoy sa Time Magazine isip usa sa 100 most influential people in the world. Ilaom sa iyang administrasyon, nagtigom sa Pilipinas ang pipila ka mga heads of state. Kalabot sa APEC Summit o ingon man ang international event diin nibisita dinhi si Pope Francis. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Sa 105.7 Joy FM. Alas 5.15 ang atong oras, dugang tudling sa itong mga taho karong buntaga. Niabot na sa halos 100,000 ang napatik nga namatay sa nasod Colombia tungod sa COVID-19. Matod sa local health ministry ni adtong adlaw nga Miyerkules na asa sa 150 ang ilang napatik sud lamang sa 24 oras. Sa mga nasod sa Latin America o Caribbean, pang-upat ang Colombia sa nakapatig sa adunay pinakagrabe karon nga death toll o pang-unom ang ginaghanon niini
Nga na usaba sa tibuok kalibutan. Sa milabay nga 24 oras sa nakapatik ang nasambid nga nasud. O gaabot sa 648 na usaba ka mga namatay. Din isang ko na sa 100,582 ang nabugtuan sa ilang kinabuhi tungod sa maong balatian subay sa record sa local health ministry dihang ipagan ang COVID pandemic dito sa ilang nasud. Miadtong buwan sa Abril dihang nakita sa mga otoridad dito sa ilang nasud ang kalit nga pagasubida sa iha pa sa COVID-19 cases sa ilang dapit. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, 16 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag. Ginasulong karon sa Israeli health officials ang pagpabakuna sa 12 hangtod 15 anyos bato COVID-19 sa ilang nasod. Ginihuman nga mapatik ang bagong outbreak sa nasambit nga balatian tungod sa makatakod nga Delta variant. Sigon sa datos sa Health Ministry, ang pagbugso karon sa COVID-19 infections ang napatik sa duha ka mga eskwelahan ni atong milabayng semana. Ang kabahin sa pagtaas sa daily positivity rate gikan sa average nga 0.1%. Karon na ana sa 0.3%. Oga baguhay lamang napatik na nga anaa sa 0.6% sa milabayng 24 oras. Pinakalapad usab ang Israel sa mga ihap nga adunay nabakunahan apan sa karon gikinahanglan na nila nga mabakunahan ang anaa gayod sa panuigon 12 hangtod 15 anyos sa pipila ka mga mapunting lungsod dito sa ilang nasod. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:17 samtang sa laing bahay 92% ang efficacy rate sa kandidatong bakuna kontra COVID-19 dito sa nasod Cuba. Sigon sa nihimo nini nga BioCuba Pharma Laboratory, 92.28% ang gipakita nga efficacy rate sa ilang tulo ka dose nga bakuna. Niadto nga milabayng buwan, gisugdan ang nasampit nga o dito sa nasampit nga nasod ang immunization program gamit ang lima ka mga bakuna. Nga gihimo dito sa ilang nasud og duha niini ang wa pa matapos sa ilang clinical trials samtang 62% usaba matud pa ka epektibo ang bakunang Soberana 2 nga usa sa uban pa nga mga 3 dose shot nga gihimo nga bakuna dito sa nasud Cuba. Kini nga butang ang karon gika lipay og gipasigarbo ni Cuban President Miguel Diaz-Canel tungod usab nga garbo alang sa ilang nasod nga makamugna og tambal alang sa pandemya. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:19 ang atong oras sa kadtong langkob sa atong mga balitang international karong buntaga. Samtang sa atong pagbalik at ang ninyo mga detalye ining atong mga balitang nasudnon human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiyaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiyaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganahan po ako sa Kopiyaki, gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko sir, yung pang-relaxin ng ano ko, pagiramdam ko, gumagaan. Tapos di ako nilantok sa duty ko. Yan ang Kopiyaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiyaki, yummy! Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishbowl, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito.
Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 0645723738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas. Alas 5.21 na sa buntag. Sa mga detalye sa atong balitang nasunod garong buntaga, nagpaabot sa pagiaramay o pahisubo ang palasyo sa Malacañang sa pagpanaw ni kanhing Presidente Binigno Noynoy Aquino III. Matog ang Presidential Spokesperson Attorney Jare Roque, naghatag sa kadali nga kahilom o ginuman pag-ampo ang Malacañang dihang ilang nasairan ang pagpanaw sa kanhing Presidente. Matod ni Roque nga kinasingkasing ang pagpasalamat sa Malacañang sa nanahimong dedikasyon o serbisyo ni Aquino nganha sa nasod Pilipinas o ilang personal usab nga gipaabot ang pahisubo nini nganha usab sa pamilyang Aquino. Sa karon naka-half mast ang watawat sa Pilipinas sa compound sa Malacañang. Isip pakiaramay o pahisubo nganha usab sa kanhing presidente. Ingon man pagyukbo sa kanhing presidenteng ni serbisyo dinhi sa nasod Pilipinas. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin makadurog ng puso kana ang nanahimong reaksyon ni Vice President Lenny Robredo sa iyang pakiglamay usab kana sa pamilya ng Aquino o pagbanaw ni kanhing presidente Binigno Noynoy Aquino III. Ilipaluga ni Robredo ang iyang nanahimong kasinatian usab. Isip maayong amigo o gisungon ba na kapamilya ang pagtratar nganha sa kanhing presidente nga mao'y nag-awhag o naghatag pagsalig kaniya o makalingkod isip usa sa pinakataas nga opisyal dinhi sa atong nasod. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5.23 ang atong oras sa laing bahin o dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga. Naka-half mas usab karon ang bandila sa Pilipinas sa dito sa Senado isip pakig pahisubo nga nasa pagpanaw ni kanhing Presidente Binigno Noynoy Aquino III. Matod kang Senate President Vicente Tito Soto III, walay lugar ang bisan unsang pamulitika tungod matod pa sa pagpanaw sa usa ka kanhing presidente sa nasod Pilipinas diin usab karon anaa sa pahisubo ang tibuok nasod. Sigo ni Soto nga andam ang Senado nga magpatigayon sa necrological services alang sa kanhing presidente Aquino kung gusto ni ining o kung gusto man o kung tugtan man kini sa pamilya. Kabahin ni ini gikan ayon ni Senate Minority Leader Franklin Drilon nga hilabihan ang iyang kahisubo sa pagpanaw ni Aquino tungod matod pa usa kini ka maayo nga amigo. O gingon man, usa ka maayong leader nga nakahatag og dakong kabaguhan nganha sa maayong intensyon na alang sa atong nasod. Gihulagway usab ni Senator Risa Hontivero si Aquino isip usa ka pinaka maayong nahitabo dinhi sa nasod na Pilipinas suman ang People Power Revolution ni atong 1980s. Gipasalamatan usab ni Senator Sunny Angara si Aquino kung asa. Gila nini ang reformang gipatuman sa kanhing presidente ilaom sa iyang paglingkod, partikular na ang mga programa nini aron na matuldukan ang korupsyon sa gobyerno. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:25 ang atong oras. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Samtang kagahapong adlaw, personal nga giangkon no, unang ni buto kini nga maong balita sa pagpanaw ni presidente o kanhing presidente Noynoy Aquino dihang gikabutyag kini sa mismong official statement sa iyang pamilya nga gipaluga mismo ni Pinky Aquino Abellada. Diin ni kumpirma sa pagpanaw nganha sa ilang igsuon unod sa death certificate sa kanhing presidente. Alas 6:30 sa buntag kining nabugtuan sa iyang gininhawa kagahapong adlaw tungod usab sa renal disease secondary to diabetes. Wa
kausap mapung ni sa Kino Sisters nga usaw-usahon ang mga makaisog nga pagatubang ni Pinoy sa milabay nga mga imbestigasyon sa Senado o Kongreso kalambigit sa mga inosenteng akusasyon nga gilabay bato kaniya. Isulsulan usaba sa iya mga igsuon nga mualma o mukalma lamang si Noynoy batok sa mga kritiko. Mas gipili nini nga mamahimong kalmado bisan pa man sa mga pagpanikad sa pipila ka mga kritiko niini. Kita matod pa ang kahisubo sa mismong igsuon niini nga si Chris Aquino. Apan na mas gikablipay ako no niini nga kauba na sa ilang igsuon karon ang iyang mga ginkanan nga si kanhing Senador Binigno Ninoy Aquino o kanhing Presidente Cory Aquino. Ang 61 anyos nga si Noynoy ang ika-15 nga presidente sa Republika sa Pilipinas. Nagserbi siya nga presidente sa nasod June 30, 2010 hangtod June 30, 2016. Ipanganak siya ni atong February 8, 1960 o ika-4th generation sa pamilya sa mga politiko. Ang iyang amahan ang mipanaw nga si kanhing Senador Binigno Ninoy Aquino. Og ang iyang inahan mao si kanhing presidente Corazon Cory Aquino ang nahimong presidente sa Pilipinas tali sa tuig 1986 hangtod 1992. Ang iyang ginikanan ang nailhan isip mga democracy icon sa dinhi sa atong nasod. Si Pinoy ang niserbi isip kongresista sa 2nd district sa Tarlac tali sa tuig 1998 hangtod 2007. Og nahimong deputy speaker sa House of Representatives ni adtong November 8, 2004. Uman ang iyang termino isip kongresista midagan siya pagka senador og nadaog ni adtong May 2007. Ni adtong September 1, 2009 sa usa ka press conference gianunsyo ni kanhing senador Mar Rojas nga kaniadto presidente sa Liberal Party ang iyang pag-atras sa 2010 presidential elections og giendorso si Aquino. Og niadtong 2010 nadaog isip presidente sa Pilipinas si Pinoy nga nisunod ang anha sa kanhing presidente nga si Gloria Macapagal Arroyo. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:28 ang atong oras. Ningtang na atong ihatag ninyo ang balitang pangkalusugan. Hatod ka na to ni Tinig Do sa Lulu Ilusfa. Tinig pangkalusugan. Tinig ng bayan. Isa sa pinakaimportante nga parte sa atong lawas mao ang kidney nga maoy musala o molimpyo sa mga sobra natong ginainom o ginakaon. Tinuod ka na mga higala. Mao kung ang tao madaot na ang iyahang kidney moresulta kini sa komplikasyon. Dali ra kaayo mangita og komplikasyon basta kidney na gani ang maapektuhan. Mao nang UTI, ayaw ninyo pasagdi ka ng inyong UTI kay usa ang komplikasyon ni ana nga magka-kidney gyud mo. Si raon niya ang ato ang kidney. Busa ang ngayon nato kini nga ampingan pinaagi sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule. Healthy diet, inubanan sa regular exercise o healthy lifestyle. Mga higala kining Yaki Herbal Capsule tungod sa nagkalaing-laing mga sagol niini nga mga higanting mga herbal nga giila nga adunay nagkalaing-laing mga sakit nga matabangan niini, mao ka na nga gihimo og usa, mao ka na ang Yaki Herbal Capsule nga dapat mag-inom kita makatulo sa usa ka adlaw kung wala pa kitay gibati. Apan kun aduna kitay gibati sulod sa usa ka semana, duha sa buntag, duha sa udto ug duha sa apon. Pag naalibyuhan, i-maintain na kana ang katulo sa usa ka adlaw. Kung do na kay problema sa kidney, lisod na kini matambalan apan do na ka pay mahimo pinaagi sa pagbag-o sa imuhang lifestyle. Ug sama sa among ginaingon, ayaw kalimti ang pag-inom og Yaki Herbal Capsule. Ang sambong nga ana sa Yaki Herbal Capsule uban sa galain-laing mga herbal sama sa spirulina, luyang dilaw ug uban pa, tunaon niya ang mga bato sa imuhang kidney. Ang Yaki Herbal Capsule dunay katakos aron limpyuhon ang mga nibag sa atong mga dugo. Tunaw niya ang mga cholesterol deposits nga maoy mubara sa flow o pagdaloy sa ato ang dugo. Maokay na ang sekreto sa mahimsog na panglawas. Busa kanunaya o batasana gayod ang pag-inom sa Yaki Herbal Capsule matag-adlaw kay makatabang gayod kini kaninyo. Ayaw kanininyo itago kung unsa ang resulta ni ini kaninyo. Suwaye aron mapamatudan. Mga higala, kung aduna kamo yung mga testimonyo, palihog e-text sa 0928
0968-6767-031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat, kaubang Lulu Eluspa. Oras sa Pilipinas, sa 31 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Karon ananay signal din ang atong kaubang si Tinig 7. Grace Labagnaw, Castellano, atong dawaton gikan din sa may Mega Market ning Dakbayan sa Kidapawan. Tinig ng Pamilihan, Tinig ng Bayan. May buntag sa karon atong sayron ang presyo sa gulay dinhi sa Kidapawan City Public Market. Kung asa ang carrots, nasa 60 pesos ang kilo. Ang sitaw, nasa 50 pesos ang kilo na itag 10 pesos ang tali. Ang okra, nasa 70 pesos ang kilo na po itag 10 ang tali. Ang talong, medyo gamay ang supply sa atong talong. Ang kilo ni ini, nasa 80 pesos ang kilo. Medyo mahal-mahal. Ang ato ang kalabasa, nasa 15 pesos ang kilo na itag 10 ang slice. Ang repolyo, nasa 60 pesos ang kilo. Ang ampalayan, nagamahal na nasa 90 pesos ang kilo. Ang Chinese pechay, nasa 60 pesos ang kilo. Ang patatas, nasa 60 pesos ang kilo. Ang kintaki, nasa 80 pesos ang kilo. Ang pipino, nasa 50 pesos ang kilo. Ang radish, nasa 60 pesos ang kilo. Ang dahon sili, nasa 10 ang bugkos. Ang kamuti tops, ang kangkong, alugbati o saluyot, nasa 10 pesos ang bugkos. O ang sari, napuitag 10 ang putos. Ang tawgi, nasa 100 pesos ang kilo. Ang sayote, nasa 215 ang baligyanini. Ang sibuyas dahon, nasa 100 pesos ang kilo, na po itag 10 ang bugkos. Ang bisol, nasa 40 pesos ang kilo. Ang munggo, nasa 100 pesos ang kilo, na itag 10 ang putos, na po itag 20. Ang takway, nasa 80 pesos ang kilo, na po itag 10 ang balot. Ang puso sa saging, nasa 20 pesos ang kilo. Mauka ng presyo sa pipila ka mga gulay din sa Kidapawan City Public Market sa stall ni Auntie Bebeng. Para sa Tinig ng Bayan, ako po yung Tinig 7, Grace Labagnaw Castellano. Tinig ng Pamilihan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat gabang Grace Labagnaw Castellano gikan din sa may Mega Market ning Dakbayan sa Kidabaon. Oras sa Pilipinas sa 33 minutos human milabay ang alas 5 sa buntag sa atong pagbalik. Mga balitang probinsyal atong iyagyag ganinyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta Eloy Resort, Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta Eloy Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta Eloy Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta Eloy Resort and share your Punta Eloy Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta Eloy Resort. Punta Eloy Resort, your tropical island escapade. Mas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Bakaw, kapayo, kanunay, pakana O MMV's Premium Aron paspas ang pagkanko, maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo Sweetheart, ready na! Wow, ka-sweet ba? Sakto lang ang pagkatimpla na ko sa Okira 5-in-1 Coffee Kabalo na ko sa inyong gustong basabot, sweetheart Lamining Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart Kay dunay aphrodisiac na Korean Red Fanex Ginseng Dunay mangustin, makapanindot sa pamati Wow! O sige, sweetheart. Ikaw po da? Ligo po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan o himsog tangduha. Kalamit ba? Sa Okira 5-in-1 Coffee. Unya, sweetheart, ha? Tinig
ng bayan. Tinig ng bayan. Sa 105.7 Joy FM. Ora sa Pilipina, sa alas 5:35 na. Sa buntag sa itong mga balitang probinsyal, karong buntag. Tinig ng kanayunan. Tinig ng bayan. Mayong buntag di ay kay Annabel Co, dinasa may area sa Peres, mayong buntag. O kay Feb, mayong buntag. O dagang salamat sa inyong pagpaminaw. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Una tudling sa itong balitang probinsyal, karong buntag. Tinig ng kanayunan. Aho, gigan dito sa Maycaraga Region, dakong kawadon sa nasod ang pagtaliwan ni kanhing Presidente Binigno Simeon Noynoy Aquino III. Kini ang nanahimong pamahayag ni Association of Philippine Electric Cooperative CONAPEC, Party List Representative Sergio Daguok. Sigo ni Congressman Daguok, bisan unsa pa man ang advokasya sa usa ka kanhing presidente sa nasod, nga gisupak sa kadaghanan, dako gihapon ang kawadon nganha sa ilang... ang ilang pagbiya nganhi sa kalibutan. Gani isip General Manager sa duha ka electric cooperative sa dito sa Caraga Region, dako matud pa og gikatampo ang rural electrification program kun pagpasuga sa kabaryuhan. Ang kanhing presidente kansa maoy dili hingkalimtan sa mga tawo, ilabi na nga dihang gilunsad kini ni adtong tuig 1969, wala kini mabati sa katawhan sa mga lagyong mga dapit. Sa panahon matud pa ni kanhing presidente Noynoy Aquino, nagahin og dakong pondo ang nasudnong kagamhanan kada tuig alang sa maong programang gibansagang sityo electrification program. Bisan pa man og gipadayon kini sa administrasyong Rodrigo Duterte ning kasamtangan, apan sa panahon nila ni kanhing presidente Gloria Macapagal Arroyo og Noynoy, gigahin og dakong pondo alang sa naasoy nga programa ang nasampit nga mga opisyal. Tinig ng kanayunan. Tinig ng bayan. Alas 5:37 ang atong oras, samtang dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga dito sa may South Cotabato. Tinig ng kanayunan. Tinig ng bayan. Gihingusgan ni Dr. Carla Peña Floreda, Pina, Florida, ang spokesperson sa IATF dito sa Janssen, nga walay walk-in nga mahitabo sa pagpa-swab test gamit ang antigen o RT-PCR test. Sa nanahimong pamahayag ni Dr. Florida, nga ang ngayang magpalista sa Rural Health Unit kon RHU ang gustong magpa-swab test. Iyang gipaklaro nga libre kini nga serbisyo sa lokal nga gobyerno. Ang ikaupat nga swab station nahimutang sa usa ka mall dito sa Janssen, ang dugang kini sa lokal nga gobyerno gumikan sa padayong pagtaas sa kaso sa COVID-19 dito sa ilang lungsod. Ang antigen test ang gilunsad kini sa lokal nga gobyerno sa syudad sa milabay nga tuig kung asa unang gimuntar sa Barangay San Isidro West og Ingerman dito sa Barangay Kalumpang. Tinig ng kanayunan. Tinig ng bayan. Alas 5:38 ang atong oras, samtang dugang tudling sa atong mga taho gikan sa may areas Bukidnon. Tinig ng kanayunan. Tinig ng bayan. May persons of interest na ang kapulisan na samipusil patay sa usa ka konsehala sa Barangay San Antonio sa Talakaga, Bukidnon. Gibutyag ni Major Jenny sa Flores sa EPES sa Talakaga PNP nga lima ka individual ang naa sa ilang listahan nga adunay kalambigitan sa kamatayon ni konsehala Sosan Gayunan nga residente usaba sa nasampit nga dapit. Apan nagdumili una si Florida sa pagbulgar sa mga panganini samtang padayon pa sila sa pagpangolekta sa dugang ebidensya pag dumuta tungod matod pa sa away sa yuta ang motibo sa pagpatay sa nasampit nga opisyal na angol usaba ang duha ka pagumangkon sa biktima dihang natigayon ang pagpamusil ni adtong milabayng adlaw. Hingsay ra nga nakurat ang katawhan sa mga lungsod kung nganong gipatay ang biktima sanglit na dangpanan kuno gini sa dagang hihap o ihap sa ilang mga residente. Tinig ng kanayunan. Tinig ng bayan. Alas 5:39, karon atong siren ng mga panghitabo gikan sa may P. Palma area din sa probinsya sa Cotabato. Ana sa linya ang atong maabtikong higala o kauban. Si Tinig 11, June Villasoto. Tinig ng kanayunan. Tinig ng bayan. Maraming salamat at magandang umaga. Nasa kote ng mga otoridad ang isang magsasaka matapos itong naaktuhang nagbebenta ng illegal na droga sa ikinasang drug bypass operation sa Purok 2, Barangay Pigkawaran, Alameda, Cotabato. Sa ulat na pinalabas ni Alameda Chief of Police Major Sunny Leoncito, nakilala ang suspect na isang nagngangalang Charlton Garcia Roque, 32 anyos,
at residente din ng nasabing lugar. Nasamsam mula kay Roque ang dalawang maliliit na pakete ng pinaniniwala ang shabu at 1,000 pisong ginamit bilang buy bus money sa operasyon. Nakapiit na sa custodial facility ng Alameda MPS ang suspect at sasampahan ang kasong paglabag sa Section 5 o drug selling ng Article 2 ng Republic Act 9165 o mas kilala bilang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Paalala ni Leoncito sa lahat na mga drugista ay mas mabuti pang sumuko na lamang ng voluntaryo sa kani-kanilang mga lugar ang mga patuloy na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot dahil masinsinan di umano ang instruksyon mula sa kanilang national headquarters na paigtingin pang lalo ang kampanya laban sa ipinagbabawal na gamot ngayong papatapos na ang termino ng Pangulong Rodrigo Duterte na siyang naglunsad ng malawakang kampanya laban sa illegal na droga. Yan ang latest mula dito sa Palma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto, nagulat. Tinig ng Kalayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang June Villasoto sa may Palma area dinhi sa probinsya sa Cotabato. Tinig ng Kalayunan, Tinig ng Bayan. Samtang sa laing bahin og dugang tudling sa atong mga taho gikan sa may Caraga region. Tinig ng Kalayunan, Tinig ng Bayan. Giya Tigoma sa Philippine Army sa 3rd Special Forces Battalion ang mga pamilya sa mga namatay nga IP leader dito sa may Liangga sa dito sa munisipyo sa Liangga sa probinsya sa Surigao del Sur. Kini aron nga mahatagan og katin-awan og ginguman pagpaklarog imbestigasyon ang kamatayon matud pa sa dulo ka mga lehitimong mga Manubo residents nga mulupyo gayod og mga lokal gayod nga nagtubo didtong dapita gikan ayon sa Provincial Tribal Council sa Surigao del Sur nga ang mga elders matod pa mga sakop sa tribong Manubo ang nagpatigayon gayod o ang nabugtuan gayod sa ilang gininhawa human usab nga nahitabo kining panag-inkwentro didto nga dapita. Sa karon nagkaligid na ang investigasyon kung nganong sa og sa unsang pagi namatay kining nasampit nga mga leader. Tinig ng Kalayunan, Tinig ng Bayan. Samtang sa laing bahin didto nga area sa may Lanao del Sur. Tinig ng Kalayunan, Tinig ng Bayan. Nag-reopen na ang mosque o gingon man adunay inauguration sa barangay health station sa duha ka mga dapita dito sa may Marawi City. Pinaagi usab sa task force sa Bangon Marawi ang kini ang opisyal nga gianonsyo kagahapong adlaw. Pinaagi sa chairperson niining si Secretary Eduardo del Rosario. Gikan na yun niining na restore na karon ang Masjid di Sumangkop Mosque nga anaa dito sa barangay Dagoduban dito sa Marawi City. Diin na usa na usab gini sa mamahimong usa na usab kini sa masa makapakusog nganha usab sa pagtigom sa mga kaigsuunang moro dito nga dapita o gaingon man ang pag-abli usab sa laing health station nga makahatag gayud og serbisyo nganha sa bagang mulupyo dito sa Marawi City. Ang maong development usa lamang sa mga nahatag karon nga serbisyo sa pagpatigayon sa rehabilitation program dito sa Marawi human nahitabo ang dakong kagubot dito nga dapita ni adtong tuig 2017. Tinig ng Kalayunan, Tinig ng Bayan. Alas 5:44 ang atong oras sa atong pagbalik ang mga balitang lokal. Atong ihatag ganinyo human lamang ining pipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella Taganama, 50 anyos. Gabaligya kog prutas. Sa akong trabaho usahay ni kahapon, lamig gid kaayo i kaon unya dayong higda sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko sir kay kining akong TL kini oh. Sa una perting dugaya gid ni maayo. Mauto nga nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar og taas gid siya. Maunang kuyawan na ko sir. Perti gid na kong ampo nga unta man normal. Normal gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo. Karon normal na gid siya. Minor lang gid ko og kanon, soft drinks. Tapos kaning
Garlic Plus, usag yun sa nakatabang sa ako ah. Dati, vitamin C o gatong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sad ka, nakita na ako ning Garlic Plus nga naanay vitamin C. Ug kutob karon, mauna gyud ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang pugo sa Ginoo, Sir Baug, sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate. Kalusugan ay ligtas sa Garlic Plus. Yaki Herbal Laboratory Incorporated is in need of licensed chemist with the following qualifications: male or female, single or married, 21 to 40 years old, with a bachelor's degree in chemistry or its equivalent, with or without experience, can work efficiently under pressure, must be a PRC registered chemist, knowledgeable in quality control and ISO 17025, can handle high precision analytical instruments, HPLC, GC, and AAS. For interested applicants, submit your application letter and resume to Yaki Herbal Laboratory Incorporated, Human Resource Office at 117 Barangay Paco, Kidapawan City. Normal na ang blood sugar level ni Julius Bose ng Maa Davao City dahil sa kanyang pag-inom ng Sorpentina Plus Herbal Capsule. Okay na okay naman. Kaya nga mas gusto ko siya na pinakamintinan. Ano po yung maintenance po ninyo, sir? Sorpentina. Bundiri lang naman ang sugar ko. Tapos ako mismo, napatunayan ko na talagang mas kwan, mas effective na. Ikaw, diabetic ka ba o mataas ang blood sugar level? Uminom na ng Sorpentina Plus Herbal Capsule na bibili sa mga butika. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ora sa Pilipinas, alas 5:47 na sa buntag. Karon atong siren una ang mga panghitabo gikan din ha sa may mga bagong development gikan sa may city government. Atong siren kana pinaagi sa taho nga ikahatag nato ni Chayla Baldos gikan sa may City Information Office. Sa pinakahuling data ng City Epidemiologist Surveillance Unit o CESU, abot na sa 3,284 frontliners ang nabakunahan na o katumbas ng 90.69% ang kabuuang. Abot naman sa 2,521 na mga senior citizens ang naturukan na o katumbas ng 19.32% ng kabuuang target na 13,044 vaccinees, habang nabakunahan na rin ang abot sa 687 o katumbas ng 14.98% na may individual na nagkakaedad ng 18 to 59 years old na may controlled comorbidity o yung may mga karamdaman ngunit may iniinom na ng mga gamot. Sinabi ng CESU Head of Operations, Dr. Nerissa Paalan, na tuloy-tuloy ang vaccinations ayon na rin sa nailatag na vaccination plan ng City Government of Kidapawan at sa maayos na proseso ng vaccination sa lungsod. Ikinatuwa ng Kidapawan City Mayor Joseph Evangelista ang bagay na ito, kasabay ang pahayag na kailangang mabakunahan ang malaking bilang ng mga mamamayan ng lungsod upang matamo ang herd immunity sa Kidapawan City. Hindi naman ikinaila ni Mayor Evangelista ang kanyang pagkadismaya sa tila mabagal na pagdating at maliit na supply ng mga bakuna sa lungsod mula sa DOH. Ayon sa alkalde, malinaw naman na maganda ang takbo ng pagbabakuna sa lungsod. Tumataas na rin ang acceptance at tiwala ng mamamayan sa bakuna, kaya't nagtatanong na ang mga ito kung kailan sila matuturukan. Kaugnay nito, nananawagan ang alkalde sa kinauukulang ahensya na ikonsidera ang maayos na vaccination sa lungsod at gawin itong basihan upang mapabilis at madagdagan pa ang allocation ng vaccine para sa mamamayan. Samantala, muling nanawagan ang CESU sa mga eligible vaccinees sa ilalim ng priority list A1 o mga medical at health frontliners, A2 o mga senior citizens, at A3 o mga persons with controlled comorbidity na huwag sayangin ang pagkakataon na mabakunahan at tiyaking makapunta sa mga vaccination sites kapag sila ay tinawagan na para sa schedule ng kanilang pagpapabakuna. Sisimula na rin umano ng CESU sa lalong madaling panahon ang pagpapatala ng A4 o mga economic frontliners. Para sa karagdagang katanungan, maaring tumawag o mag-text sa CESU Vaccination Hotlines 0946-921-9220 at 0997-169-0348. Suma sa inyo ang pinaka-latest na balita mula dito sa City Information Office, Kidapawan. Para sa Tinig ng Bayan, Chayla Failano Baldos, Dalaygon ang Diyos. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan!
Daghang salamat kaubang Chayla Baldosa gikan din sa may City Information Office ning Dakbayan sa Kidapawan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bayan na operational na o fully operational na ang abot sa 236 beds sa COVID-19 treatment facility o temporary treatment and monitoring facilities sa Kidapawan City Government. Matugang Dr. Hamir Hecha Nova ang Chief of Hospital sa Kidapawan City. Gikan na yun niini nga anaa sa 56 facility beds ang karon namuntar sa lima ka mga CTF nga gilangkuban sa Kidapawan City Hospital COVID-19 treatment facility nga adunay 22. Ang KCH COVID-19 annex dito sa may Apo Summit nga adunay 20. Ang KCH COVID-19 treatment facility annex 2 dito sa may Dizon Hospital nga adunay 14. Abot sa 120 sa Iska Community Facility beds ang nakalangkob sa upat ka mga TTMF dinhi sa Dakbayan. Nga gilangkuban sa Kidapawan City Pilot Elementary School o KCPES nga adunay 40, double R isolation nga adunay 20, at advanced isolation nga adunay 30 o ingon man 36 dinha sa Kidapawan City Gymnasium. Duga nga panini ang mukabat 54 ka mga beds gikan sa upat pa ka mga private hospitals sa Kidapawan City nga gilangkuban sa Kidapawan City Medical Specialist Center nga adunay 20, Kidapawan Doctors Hospital 17, Madonna Medical Center 6 og Kidapawan Midway Hospital 11. Matod sa nasampit nga opisyal nga padayon karon ang pagpakusog sa nasampit nga mga tambalanan aron usaba nga epektibo gayod nga maluwas gikan sa peligro kini nga mga COVID-19 na patients nga masuda nganha sa ilang ganghaan. Samtang madugang pa sa ihap sa mga facility beds ang hapit na nga matapos karon og maablihan dito sa mga barangay Nuangan TTMF nga adunay 26 bed capacity siguro sab sa nasampit nga opisyal. Kini pagtamod matod pa sa National Interagency Task Force for COVID-19 nga magmuntar og dugang pasilidad alang sa COVID-19 patient. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Samtang sa laing bahin o dugang tudling sa atong mga taho karong buntaga, taho gikan din ha sa may area sa makilala North Cotabato, usa ka drug suspect ang nasikop sa mga tinunan sa makilala municipal police station sa operasyong ginpatigayo niini. Dina sa Maya Puroka 22 sa barangay poblasyon na Makilala ang suspect na ilhang si Danilo Ambrosio Layos alias Titi 53 anyos sa Minyoguay trabaho residente sa nasampit nga dapit. Sigon usaba sa impormasyon na gikan sa kapulisan nga na patigayon ang bypass operation o nakwaan sa duha ka mga sachet sa suspected shabu ang suspetsado nga anaa sa kantidad nga 1,000 pesos. Ang nasampit nga suspect ang karon nagibalhog na nganha sa custodial facility sa maong buhatan sa kapulisan o karong adlaw gikatakda na ang paglaparo og kaso nini batok sa suspetsado nga paglapas sa RA 9165 con Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:54 ang atong oras. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alang sa inyo nga mga mulo daya atong sublio ng atong numero 09-500-272712. Okay. O dili baka sa 0977-182-5833. Samtang sa laing bahin o dugang tudling sa atong mga taho karumbutaga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Nagpadayo Tinig usab. Ng Bayan. Tinig ng Bayan. Nagpadayo usab sa pahisubok kagahapong adlawa mga tagas nga opisyal dinhi sa probinsya sa North Cotabato sa pagpanguna ni Governor Nancy Catamco. O ngayon si Vice Governor Emilio Lala Talino Mendoza. Lakip na ang pipila ka mga local chief executive o mga mayor. Gikan sa lain-laing mga lungsod dinhi sa probinsya human usab nga gikataho ang pagpanaw ni kanhing presidente Benigno o Noynoy Aquino
kagahapon nga adlaw banda alas 6 sa buntag. Gikan na yon sa mga nasangpin nga opisyal ang nanahimong dakong kontribusyon nganha sa milabay nga administrasyon alang sa hingpit nga kalambuan o gaingon man pagtungkad sa sustainableng kahimutangan karon sa daghang pamilya ngana sa hilit nga mga dapit sa kalungsuran. Samtang nagpadayag usaba sa iyang pahisubo si Cotelco General Manager Engineer Godofredo Gomez tungod nga usa sa mga ligasiyang gibilin sa Aquino administration mao ang pagbubo og dakong pondo alang sa sityo electrification program. Ang sityo electrification program ang nagtumong pasugan ang daghang mga sityo sa hilit ng mga kabarangayan dinhi sa probinsya sa North Cotabato nga sakop sa Cotelco. Diin subay sa dato sa milabay ng mga tuig sa pagpatuman sa nasampit nga programa, anaana sa kapin na 20,000 ka mga panimalay sa gagmay nga mga pamilya ang libre nga nahatagan na sa pasuga gikan na sa 11 ka mga munisipyo o usa ka syudad nga sakop sa Cotelco. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:56 ang atong oras. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin o dugang tuling sa atong mga taho karong buntaga, nagahatag usaba karon og dugang pahimangno ang provincial IATF nga naa sa mga mulupyo dinhi sa probinsya nga gikinahanglan lang iobserba gayod ang mga minimum health protocol sa aron usab nga hingpit mapakunhod ang ihapa sa magpositibo nining COVID-19 na dinhi sa atong probinsya kini samtang o kini bisan pa man nga sa karon formal na og opisyal na nga giablihan ang dugang COVID-19 facility ward dinha sa may Cotabato Provincial Health Office. Gikan na yun sa mga nasampit nga opisyal nga gikinahang ng dili mamahimong kumpiyansa ang publiko tungod nga nakadepende gihapon ganha sa lawas sa tao ang mamahimong epekto sa nasampit nga virus. Dungan niini mao ang pagawag nga sa publiko nga dili gayod balibaran ang pagpabakuna nga sa ilang kaugalingon sa oras nga sila matawagan alang sa scheduled vaccination nga sa ilang nagkadaiya nga mga local government unit. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 5:57 na ang atong oras. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa laing bahin na opisyal lang nilingkod balik kagahapong adlaw isip pa mayor o siyempre si Mayor Florinito Gonzaga dina sa munisipyo sa Magpet North sa Cotabato kini human nga natapos ang iyang isolation o quarantine period 14-day quarantine period bunga sa COVID-19. O gagi ka na yun na sa nasampid nga opisyal nga mamahimong focus kini nga nausaba sa dugang pang mga proyekto nga sa iyang ginsakban, partikular ang pagpatuman sa state of calamity nga una nang nadeklara nga sa ilang munisipyo o ingon man ang pagpalig-on pa o pagpakusog sa pagpatuman sa mga COVID-19 policies nga sa ilang ginsakpan partikular sa mga pampublikong dapit. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ningtak na atong siren ang mamahimong dagan sa panahon gikan sa pag-asa DOST atong dawaton ang taho gikan kang kaubang Alvin Bautista. Tinig ng Bayan. Weather update. Weather update. Good morning po at isang matiwasay na araw ng Biyernes sa ating tagapakinig. Narito ang kalagayan ng panahon sa loob ng 24 oras. Kaninang alas 3 ng madaling araw ang binabantayan po nating severe tropical storm na may international name na Champi ay nasa labas pa rin po ng ating Philippine Area of Responsibility. Mababa naman po ang chance nitong makapasok sa ating PAR. Sa ngayon po, ito ay nasa layong 1,840 kilometer ng extreme northern Luzon. Meron po itong taglay na lakas na hangin hanggang 90 kilometer per hour sa bandang gitna at pabugso naman hanggang 115 kilometer per hour. Ito ay kumikilos pahilaga, hilagang kanluran sa bilis na 10 kilometer per hour. Sa ngayon po, patuloy pong umiiral ang southwest monsoon o hanging habagat na apektado ang northern at central Luzon.
sa pagtaya po natin dito sa lungsod ng Cotabato, Kidapawan, Coronadal at mga karatig bayan ito ay makakaranas po ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat, dulot po yan ng localized thunderstorm. Ang hangin ay magiging mahina hanggang katamtaman mula Timog Silangan hanggang Timog Kanluran na may banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ng karagatan. Ang agwat ng temperatura ay nasa 23 hanggang 36 antas sentigrado. Ang araw ay sumikat sa ganap na alas 5.30 ng umaga at aasahang lulubog mamayang alas 6.02 ng hapon. Mula po dito sa DOST Pag-asawang Airport, ito po si Alvin Bautista. Dinig ng Bayan, Weather Update. Weather Update. Oras sa Pilipinas, 59 minutos na human na milabay ang alas 5 sa buntag. Oy, wala kita igong oras atong pagpanag-uban sa unang hunas sa programang Tinig ng Bayan. Masunod na si Kaubang Loy Rosario alang sa dugang hisgutanan karong buntaga. Atong kauban nga si Kaubang Grace, kini si Tinig 43 sa Jan Andrew Tabugok manamilit kaninyo magkaingon. Ang nagpakaban ng katawahan may mataog dalungan sa malambuon nga katilingban. Maing buntag, ganatong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. If you are in Kidapawan City, stay at LA Resort and Hotel, a quiet place.